Drama presents Handumanan So Ka Awit. Maing adlaw kayong tanan nga mga suking tigpaminaw nining handumanan sa sakawit, ingon man sa mga artista nga magatag kinabuhi ning akong kaagi. Ako si Tonton. Sa di pa ako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, paliog sa pagtugtog sa awit nga nagluhan. So sorry. Ano ba daw sayang kaagi karon? Mao kining usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasagan nga Tonton. Congrats na to, bay. Congrats na to, bay. Nakagraduate na kita high school, bay. Gamay na lang ko ang makatrabaho na kita ini. Say, gaman na kuwang. Nga, trabaho naman ko. Ha? Di ka muskwil ang college day? Dili na, bay. Ang importante na ako nga magkahuman ko high school. Nya, nanamay mo dawat na to. Di ba? Graduate na gud ta. Ano di ikaw? Muskwila di ka college? Eskwela gud taon. Dili oy. Ha? Nganong di man ma? Dong in taon wa tay kwarta oy. Udas ginhawa magani na tog paningkamot para makahuman ka sa high school. College pa ka ha. Paita biyan ni. Patuga-tuga mong panganak ko, di man day mo kamaong musuporta sa iyong mga anak dahil sa iyong mga panginahanglan. Oy. Ayaw pag binastos ha. Ay, natao ko nga pobre oy. Ug tungod ninyo nga mga way ayon ako mga ginkanan, mamatay ko ani nga pobre lang gyapon. Kapuyag kinabuhi ay. Asa magkuno ka Tonton? Da, magduwa ko basket oy. Kondisyon na, ah. May makay mo duwa. Gusto rin akong lingawan akong kaugalingon ba? Ama ba? Excuse me. Yes sir. Kining, nakita na ko ang imong dinuwaan ba? May maday ka muduag basket? May potential ka? Salamat sir ah. Kuan, may i-offer ko nimo. Ha? Kung gusto na ko ba nga una-una mo mayo, una ka mo desisyon. Unsa man na sir? Unsa? May gusto mo pa eskwela nimo? Ma, mo sponsor siya nako. Ug iya kong pasudlon nga varsity. Iyang hangyon niyang amigo nga mo'y tagiya sa eskwelahan. Yo sabay plano nimo. Makasalig ka ta ng tawhana. Basin baya o. Mahing mo ba maay na lang gud panghilabot gud. Naibaw kong mukontra na sad ka. Di na gayang ka makahatag na kog maayong kaugmaon, idaw pa gina nimo. Tonton na sabay lahitabo nimo. Nganong naingon naman ka ana? Kay daghan ko pangandoy kinabuhi ma. Maong kabuton gini nako. Bahalag magkinaunsa. Tonton. Biyawa, ah. Biya na ni mo si mong uniform, ah. Limpyo kay kang naong. Nig. Ang private school ko na akong eskwelahan ko. Ang mga muskwila ko nga lago ko tanawon. Oh. Di gyud ko magpaila nga pobre ko no. Hala. Good luck, bay. Karon pag ko nakasuway og sud sa usa ka private school nga eskwelahan. Nindot mo nila. Karon mao na niyang sinugtanan sa akong pangandoy. Eskwela gyud kog tarong aron makahuman ko college. Hi, girls! Oh, wala. Kagwapa niya. Nindot kayong tutukan niyang naong. Oh, dilingi siya na ako. Nitutok siya.
Paningot mo hinugra. Kaswerte ka sa mauyab ani niya. Kung ako ka, nabak ako'y chance ani niya. Lalagpangandoy bay, kay kita mga pobre, para ra kita sa mga pobre o kana mga dato, dili bahitabo nga mupunit na nato mga pobre. Ha, di bay. Basta ako gani mangandoy bay, di igi kumuundang hangtod nga makuha na ko siya. Bay tuntun. Makigila-ila ko niya bay. Lexi, mao na akong pangan. Anton Deco, Lex. Nice to meet you, Anton. Pwede ba tikang maamiga, Lexi? Sure. Maayo kay dili siya arte bay. Okay ra niya bisag dili ta parehas og kahimtang niya. Wa masad sa may baw bay. Nagtuo ba siya nga, dato ko parehas nila. Ha? Pag sure wi. Ay pag binuang og ginaanaw wi. Tinuod lagi. Kay kung musulti ko sa tinuod bay, naibaw ko nga wa ko'y chance niya, bisag gamay. Ah, ambot nimo eh. Ato na ko eh. Mas may pagbutrabaho ko kaysa maminaw nimo. Oh, bay. Saon man ni, uy. Ha? Nga naman ka? Unsa man day problema day? Dili ko kuhaon ni Daddy. Kaya ako ni mo gamit sa sakyanan. Gusto niya nga mag-taxi na lang ko. Pero dili ko ganahan, uy. Oh. Wait. Ikaw, di ba kuhaon man kag-car? Pwede mo hitch na lang ko ni mo? Kuan? Sige na, please. Sige, sige. Sure. Unsa? Huwag na to ang sakinan sa akong amo? Bay, sige na bay, kadiyot lang. Kadiyot lang kay bay. Huwag karoon mo sa, di ba? Sige na bay, luwas ako bisag karoon lang. Nagkinanglan ko sa imong tabang bay. Na, napay meeting akong amo eh. Sige, itakas nila ako kadyot. Pero kadyot ra ha? O lagi bay, promise bay. Salamat kay bay ha. Oh. Imo ning sakyanan? Kanindot good. Oo, ako na. Baratuhon naman ngayon eh. Ang mga mahal doon ako mga sakyanan, kay huwaman ako sa akong mga barkada gud. O kani, may gamit na ako pang service lang. Ano na, manood ta. Thank you. Sige. Tanadong. Yes sir. Oh, ma'am? Yes? May problema ba? Oh, wa. Naunsam ka. Ay palata diya. Paningot kag mayo. Sige na, drive na diya. Anton, Oh, nagdali kag uli? Pwedeng magtuyok-tuyok lang una ta? Joyride sa taba? okay na. May problema. Kining, sir. Paggasolina sa ta sir eh. Wala ba ko'y kwarta dili? Wala ka binili ni mami di ay. Paitay. Wasa ko'y cash ra ba din hida? Lex, okay cash diha. Pwede mo huwang. Ilisan di ka ugma kung maka-withdraw na ko. Okay. No problem. Nakihitch na ba ako sa imong sakyanan? Maikog sad ta. Sige, pagasolina ta then, ihatod na lang ko dito sa pauli. Sige. Salamat ha. Ako may angay magpasalamat nimo. Kay mas nakaila ko sa tinuod imong batasan. Ato na ko. Bye. Yes! Success! Woo! Sure ko. Nibilib to siya na ako. Salamat kay Bay. Salamat kay Bay. Woo! Oh. Uy.
Unsa magadiang nga ni kaging ka? Kanina ragi ka da. Klaro kayong hawan ako'y trabaho ay ni Ugma. Ha? Usa? Nga naman? Anak to sa kong amo. Sila mo'y tagyan ng sakinan. O, usa? Mao de hinungdan maong dili ka gustong mo eskwela. O, ma? Ay, dong. Abi nimo, ang sobrang pangambisyon, duharag ipadulngan ana. Matuman ang imong mga pangandoy kay maningkamot mangyud ka. O padung sa dili maayo ang mahitabo. Og maunay nahitabo nimo karon. Ma, Og dili ka makalabangan ng problema ha, kung dili nimo siya atubangon. Pagsuri niya, nak. Ngano nag-sorry man ka? kaibaw ko nga, kaibaw kas tinuod. Sorry kayo. Nabuhat lang to na ako kay basin yung di ko nimo tagdon kundi ko parehas og kahimtang nimo. O nakagusto kay ko nimo, Lexi. Og nakagusto sa doon ta ko nimo. Wa ko magpangutan na bahin sa imong kinabuhi kay ang gusto nako. Makagusto ko nimo sa imong pagkaikaw. Sorry, Lexi. Please, atagi ko laing chance. Magpakatinuod ako sugod karon. Dili na ko pwedeng muhatag nimo og chance. Kaya ang pinakadili na ko ganahan sa tanan. Kanang taong bakakon. Oh, Lexi. Naibaw ko nga dako kay kugsa ni Lexi. Ug di na lang kumulaom pa nga pasayloon ko niya. Karon, nag-focus na lang gid ko sa akong pag-eskwela. Dini na lang ko to ug daghang salamat sa pagtaga ning akong tampo. More power, RMN.